Gikumpirma sa Marawi City Prosecutor's Office nga gikasuhan na ang nadakpang kaubanan matud pa sa mga suspect sa maong pagpamomba. Samtang gipangtunulan na og cash assistance ang mga biktima sa pagpamomba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikumpirma sa Marawi City Prosecutor's Office nga nadawat na sa ilang buhatan ang kaso nga gipasaka batok sa dinakpan nga si Jafar Gamo Sultan nga ginatudlo sa kapulisan ug kasundaluhan nga kaubanan sa mga sospek sa pagpabusikad sa gym sa MSU Marawi. Gikumpirma sab nila nga kasong harboring ug paglapas sa RA 9516 o illegal possession of explosives ang gipasaka batok sa maong dinakpan. Apan bisan sa hitabo, gibutyag ni Marawi City Bishop Edwin de la Peña nga nagpadayon kuno ang misa sulod sa MSU. Apan temporaryo kining ginapahigayon sa University Chapel. Hindi mo na siguro mapapabalik dito yung mga naka-experience ng bomba. We'll find another place. Gani, wala pa kuno nawala sa unahuna sa usa sa mga biktima nga si Nanay Esther ang mga hitabo. Atol sa pagbusikad, pipila ka minuto lang human siya nakasulod sa gym. Apan dili kuno kini makapugong kaniya para motambong pagbalik sa misa nga ipahigayon sulod sa eskwelahan. Basta sa Panginoon, hindi tayo matakot. The winning point of what happened here on December 3, na lalo pang tumibay ang ating ugnayan bilang mga Christians and Muslims. Sa pagbisita ni Lanao del Sur Governor Mamintal Adyong Jr. sa mga biktima sa pagpamomba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City niadtong December 3, una niini nga giadtuan ang tulo ka mga biktima nga anaa pa sa intensive care unit sa Amay Pakpak Medical Center kinsa mo'y nagrabihan sa pagbusikad sa bomba aron tunulan og cash assistance. Gipangtunulan sab og cash assistance ang ubay-ubay ka mga survivors sa bombing kinsa nakaangkon og mga minor injuries. Samtang una na nga gipanghaturan og tabang ang kabanay sa upat ka mga biktima nga namatay sa insidente. Yung apat na namatay, ang binigay ng provincial government 100,000. Then yung andun sa APMC, tatlo yung nadatnan natin doon. Yung iba nakalabas na at yung iba ma-operan pa daw. Sabi ng doktor ng APMC, binigyan din natin ng 50,000 bawat isa sa kanila. Then yung hospital bill nila, first day pa lang, sinagot na ni Congressman Zia Adjong at si Congressman Yasser Balindong. Ang provincial government, obligasyon po natin na tumulong sa bawat mamamayan ng Lanao del Sur sa Lanao del Sur. Kauban si Jade Gavas ug Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.